Mauning resulta kung makadtog syudad ang taga-bukid. Sa tiles mag-ibid-ibid, mahadlok mo sa kasagdanan nga budagan kay basig maligid. Agir ako. Daw bukid ba? Milo for the win. Bang! Ning soday mi dira ning sakay sa kabayo nga pangbata ug ang isa na nga sukli bisag wa ni sakay. Unsa kun wa? Milo for the win. Bang! Bangag. Tabor for the win. Uy, butaol. Pero pinakaunaan na outfit chic sa tawin na unsaan aragod-agod ang samtawan tayo. Paibog din sa tong sapatos nga wow kaayo. O pakapinan pagyud sa enong naong nga murag naog tambutso. Linakawan din sa Bar City nga murag na Piat City. Nyawa na tayo langayan do kay mo to patay lamilo. Pag abot ilamilo matik. Suot din na atong Lebron 20 na unsaan aragod-agod. Sus gikan pa bientaw ni Shopee. I love you Shopee. Baka naman. Fast forward abot na mi sa Robinson sa Butuan. O yan na unsaan ara nakadali ang biyahe. Alam grabe yung driver mo dagan. Aw magpadagan da Pero sa kadagan sa among nakita, diri ra gyud mi nadugay sa itsa-itsa og bola. Ama ni, ama tong Dos, bola. mo na. Atong Use bola. to token. Sa isa, ayaw. Dungan, ana. Mao gyud ning kalisod inig makalag ning taga-bukid ba kay murag jug nakawala sa ilahang halwa. Halwa. Basta katong kulungan gud. Nya nag-challenge mi sa among isig kay ingon nga kung kinsay pinakagamay nga score mo mabilin among biyaan. So naning kamot pud taon siyang itsa o. Larga na. Nara. Yeah. Wow! Time lapse. Pila. 44. Ate 44. Iyang kuhaon ka na, may kuhaon. Oh. Dili putang palupig oy naunsa bagod. May wala tay pulso ni Curie. Ada itsa na dira sig dugay-dugay. Makorimaw. Ang iya ha. 44. Tanawa ako aron. Ada magdugay-dugay friend itsa na. Boy sige pa man jog chika-chika. Awa. Tanawa ni karon. Naghanap pa ba yung orasyonis mo gawa sa baba ning bata? Uy, hitsa na dira. Tan-aon tama na imong kalaki ka na arada dong. Tanawa. 72. Charles 22 niya nabunusan pa yung kagwang. Hala, 131. 131. oh, Pinakahayis. ha. Pareha sila iskor ba? Atay. Wa na. Ma, Mura to. mahina ilsala diri kay ilang hayis mo ako na mabukuha. Kahambog may rabag siya ra gini itsa. Duha biya gyud sila. Yan extra po din imong isa ka uban nga ang pangalan Armando Guapo. Ada. So sa kinsa day gusto mo laag dra sa Robinson's Place sa Butuan, laag na mo kay sus di gyud. Solid gyud ang inyong pliti dira ang mga baligya mahal-mahal lang gyud. Pero branded, pero ay na ang mahal. Uy, iki ergo na Pero usa pa pod dili rad mga duhan sa bata na adri daghan kayog mga baligya. Ug usa pa pod sa baligya daghan pod kayo gwapa. Wa lang na ako na videohan kining kalit pog palong ang akong cellphone. Kapag ka na lang gid. Ug usa pa pod na di ay sila diri sinihan di ay musulod na unta nami unya na may nakabutang nga lovers only. Wa mi kasod oy kay wa mi lovers only noon. Luya taon sab sa mga nay plano nga mula diri sa Robinson Place Mall ay napaglangilangay pa hay napagduha-duha pa kung magduha-duha ka paksit ka. Pero kung wala kay kwartan ako tambag para sa imuha. Hapla sira naglana dayon lupad sakay sa palwa sulba di mo ang problema. Mora to ato na mo diri dito.